Diha kang Maria, nahimugso ang kabag-uhan, ang bagong Adan nga si Jesus, siya ang bagong babay, ang bagong Eva. Siya puno sa grasya. Ang pagbarog sa tiilan sa krus, hulagway sa usa ka disipulo. Sa iyang walay pagduha-duha nga pagsunod sa kabubuton sa Dios, nahimugso ang grasya sa pag-antos. Gipakita ni Maria unsa ang pagkatinunan. Pagka sumusunod, dinuyugan sa laing daghang mga babay nga didto pod sa tiilan sa krus. Sila mga maunungon sa pagsunod ni Jesus. Gikan pagayod sa sinugdan sa iyang public ministry. Miduyog sila kaniya hangtod gayud sa katapusan. Tinuod nga kitang mga Pilipino, grabe ang atong pagdibusyon kang Maria. 5 na kasiglo ang milabay. Ipadayon nato kini. Gikonsagrahan ang atong nasod sa putling kasing-kasing ni Maria. Ang atong pagdibusyon, ato kining itudlo sa bag-o nga henerasyon. Tudluan nato ang mga bata sa pagrosaryo. Ibalik sa mga parokya ang mga aurora. Dito sa Europa, ug ubang dapit sa kalibutan, masinati ang puno na sa sekularismo. Kana bang ang relihiyon usa na lang kadaghang options o mga kapilian sa kinabuhi? Gani sa uban na wala nagayod ang Dios sa daghang bahin sa ilang pagpakabuhi. O sa pag-counter o paglikay ni ining sekularismo, mao ang pagdibusyon. Grabe ang atong pagdibusyon kang Maria, nga gitawag gani kita og Pueblo Amante di Maria. Lungsod o katawhan nga nahigugma kang Maria. Og padayon dinhi mismo sa atong katilingban, kaysa pagkatinuod, nahimo kitang mga misyonero, missio agentes. 5 kasiglo ang milabay. Sa dihang nadawat nato ang pagtuong Katoliko, ato kining gikalipay. Ang pagtuo, gasa kini sa kahitasan. Ato usab nga gasa alang sa uban. Gifted to give. Sa laing nasod, madasigon ang mga Pilipino sa pagdibusyon kang Maria. Didto sa Austria, adunay gitawag og Fluvial Festival sa kapistahan sa Our Lady of Peña, Francia. Ang 300-year-old nga dibusyon sa Bicol, gihimo usab didto sa Donau River sa Austria. Muabang ang mga dibuto og usa ka barko ug musubay sila sa suba didto. Mudunggo sa usa ka lungsod o syudad aron pagahimuon nila ang santos nga misa. Talagsaon kaayo ang talan-awon sa Austria nga pagahimuon ang prosesyon dala ang imahe sa atong mahal nga inahan. Talagsaon kaayo sa usa ka nasod nga Katoliko nga ang kadaghanan wala nagayod magpuyo sa ilang relihiyon o magbuhat sa mga debosyon. Tinuod gayud nga mga misyonero ang mga Pinoy.
Anaa pod ang debosyon sa Our Lady of Manawag. Aktibo pod ang mga Pinoy sa Legion of Mary o sa Flores de Mayo, nga tapuson kini og Santa Cruzan. Bit-bit ang atong tradisyon, bit-bit usab ang atong pagtuo. Panig-ingnan nga gikinahanglan sa daghang mga nasod nga nakasinati sa nagpadayon nga pagkawala sa Kristohanong pagtuo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, palawman nato ang atong pagdibusyon kang Maria. Una, diha sa atong pamilya, nga sama sa balay ni San Juan, anaa si Maria, atong inahan sa kanunayng panabang. Ad Jesum per Mariam, which means to Jesus through Mary. Kung duol kita sa kasing-kasing ni Maria, duol usab kita sa kasing-kasing ni Jesus. Palihog manindog. Magampo kita, ulabing bulahan nga inahan, ang bagong babay, ubani kami sa among pagpanaw, niining kinabuhia. O Maria, agaka kami sa imo makanunayong pag-amuma. Ikaupat nga pulong. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Kini-hinikay ni Reverendo Padre Jose Adrian C. Surigao ug pagabatbaton kini ni Reverendo Padre Boneriti Rosios. Palihog manindog ang tanan. Ikaupat nga pulong. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa pagkaudtong tutok, nalukop sa kangitngit ang tibuok dapit nga milungtad sa 3 ka oras ug sa pagkaalas 3 mituwaw si Jesus sa makusog. Eloi, Eloi, lema sabachthani, nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Palihog manglingkod. Eloi, Eloi, lema sabachthani, nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Usa kasinggit sa pagmahay ug sa naghingapin nga kasakit sa atong Ginoong Hesus, samtang nagbitay siya sa makauulaw nga balabag sa krus. Tapos niya giantos sa walay pagreklamo ang pinakabugat nga klase sa panghimaraot: pagbugal-bugal, pagpanglibak, pagpangdaot, sagpa, luwa, kulata, kastigo, lapdos sa latigo nga dunay sima, hinungdan sa nangalangkat niyang unod ug panit, pagpasan ug paglansang sa krus.
Wala na gayud kapugni ni Jesus ang pagtyabaw sa makusog nga singgit sa pagmakay. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Usa ka talinghaga alang kanato ang tao pagbiya sa Dios kang Jesus. Daw usa kini kabutang nga imposibleng mahitabo sanglit ang Dios Amahan ug ang Dios nga Anak usa man lamang. Si Jesus mismo miingon diha sa Ebanghelyo ni San Juan, ako ug ang Amahan usara. Nga nagpasabot nga kining maong singgit sa pagmahay, usa lamang katawhanon nga pagpadayag sa pagbati sa usa ka tawo nga biniyaan. Nakasinati ka na ba nga ikaw gibiyaan? O nasinati mo na ba ang tumang kasakit gumikan sa pagbiya sa usa ka hinigugma? Nindot nga pamalandungan ang pulong nga pagbiya o pagpalayo sa ato pa distancing. Sikat kaayo karon ug madungog nato bisan asa ang pulong nga social distancing. Kung linawas nga pagdistansya sa usag-usa, gumikan ni ining pandemya. Sa merkado, sa opisina, sa simbahan ug sa bisan asa kita magdistansya alang sa atong kaayuhan. Ugani, daghan ang nasakitan tungod kay daghan sa atong mga kalihukan ug selebrasyon ang wala nato masinati tungod lagi kay kinahanglan man kitang mudistansya sa usag-usa. Sama sa mga panagtapok aron sa pagsaulog sa mga adlaw na tawhan. Sama sa mga pagtapok-tapok, hudyaka, kanta, sayaw, inom aron isaulog ang mga piyesta sa kalungsuran, baryo o sityo. Sama sa face-to-face nga pagtungha sa eskwelahan, daghan ang nasakitan, gumikan sa obligado nga pagpalayo o pagdistansya sa usag-usa. Apan nasayod ba kamo kung unsa ang pinakasakit nga matang sa pagdistansya o pagpahilayo? Mga binati ko mga igsuon nga mga tinubos, nahitabo ang usa sa pinakasakit nga pagdistansya o pagpahilayo sa dahang gipadala sa Dios Amahan, sa dihang iyang gipadala gikan sa langit ang iyang bugtong anak, ang iyang hinigugma na anak. Sa dihang gitugot sa Amahan nga mahilayo kaniya ang iyang pinangga nga anak aron sa pagtubos kanato. Siguro dili na maisip ang kasakit nga gibati sa Amahan sa dihang nahilayo kaniya ang iyang bugtong ug pinalangga nga anak. Unsa pa kaha sa dihang gisalikway, gibiay-biay, gipanamastamasan ug gilansang ang iyang anak imbis na angay untang dawaton, hangupon ug higugmaon. Kay unsa man di ay ang hinungdan sa pagpadala sa Dios Amahan sa iyang bugtong anak nganhi kanato. Mga igsuon, gugma ug wala nay lain pa ang hinungdan ngano nga midesisyon ang Dios Amahan sa pagpadala sa iyang bugtong anak dinhi kanato. Juan 3:16, tungod kay gihinigugma sa Dios ang kalibutan, iyang gipadala ang iyang bugtong nga anak aron ang tanan nga motuog kaniya dili maalaot kung dili makabaton o kinabuhi na walay katapusan. Nga sa ato pa, gugma ang nagtukmod sa Amahan sa pagpadala sa iyang bugtong anak dinhi kanato. Gugma ang hinungdan nganong nitugot ang Amahan nga mahilayo ang iyang anak gikan kaniya bisan kini sakit ug dili gayud lalim sa bahin sa Dios nga Amahan. Nga nagpasabot nga aduna di ay mga kahimtang o sitwasyon nga ang hinungdan sa atong pagpahilayo o pagdistansya mao ang paghigugma. Ug antuso na lang ang maong sakit nga kahimtang tungod ug alang sa gugma. Sama pananglit sa daghan kaayong mga doctors, nurses ug mga medical practitioners nga giantos ang pagpahilayo sa ilang mga pamilya tungod kay kinahanglan man sila
nga i-isolate o ilain o i-quarantinas human nila pilia o iobligar ang ilang kaugalingon sa pag-atiman sa mga masakiton nga nataptan sa makamatay ug delikado nga sakit nga COVID-19 nga mikalas na og milyon ka kinabuhi sa tibuok kalibutan. Bisan sakit, bisan sa kamingaw, gianto sa atong mga frontliners kining tanan, tungod og alang sa dakong gugma sa ilang pamilya ug sa mga nagmasakiton. Usa ka nurse ang nagatiman sa mga pasyenteng nagmasakiton og COVID-19. Mipahungaw siya sa pari sa iyang kahingawa ug kabalaka nga basin dili niya maatiman ug maubanan ang iyang talianak ug nagbati nga asawa kinsa nagmagtos sa ilang ikaduha nga anak. Tungod kay siya gidid-an man sa pag-uli sa iyang pamilya, gumikan sa iyang trabaho, isip tig-atiman sa mga nataptan sa COVID-19. Dili siya makatulog gumikan sa iyang kabalaka sa kahimtang sa iyang asawa nga posibleng manganak sa dili matag na upanahon ug tuod man nahitabo gayod ang iyang gikahadlukan. Nanganak ang iyang asawa nga wala siya sa iyang kiliran kay anaa pa siya sa kwarentina. Diin dili siya pwedeng mugawas sa lawak, diin siya gi-isolate aron sa pag-atiman ug pag-uban sa iyang asawa ngadto sa ospital o tambalaran aron manganak. Sa iya pang mga pulong, Padre, dili nako mahulagway ang tumang kabalaka o kahingawa ni adtong gabi nga nanganak ang akong asawa nga wala ako makaunong kaniya samtang gisinati niya ang malisod nga kahimtang. Pagkasakit isipon nga wala ako'y natampo o natabang sa akong asawa, bisa na lang unta ang akong presensya. Apan giantos ko kining tanan nga kasakit ug kahingawa tungod sa gugma sa akong gipanumpaan nga trabaho sa pag-atiman sa mga masakiton bisan taliwala sa hulga sa kamatayon. Ang maong kasinatian usa lamang sa daghan kaayong mga sakripisyo sa atong mga frontliners sa ilang mga pag-antos sa sakit nga pagpahilayo tungod sa paghigugma. Apan aduna usay pagpahilayo o pagtansa nga dili pinasikat sa gugma. Daghan siguro kanato ang naglibog o natingala kung anong nakasinggit sa Jesus sa usa ka singgit sa pagmahay, Eloi, Eloi, lema sabachthani. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Apan kun atong pamalandungan pag-ayo, kining maong singgit sa pagmahay, sa daw pagbiya sa amahan kang Jesus, usa lamang kini katawhanon nga singgit nga nagsumada ug naglangkob sa daw nagpatong-patong, nagsunod-sunod nga pagbiya sa mga tahaw nga gimahal ug gialagaran ni Jesus. Kaysa wala pa misinggit si Jesus ug Diyos ko, nganong gibiyaan mo man ako? Pagkadaghan na sa pagbiya nga iyang nasinati. Ang makauulaw nga halok ni Judas Iscariote nga timaan sa pagbiya ug pagbaligya kang Jesus nga nagmahal ug nagpili kaniya isip usa sa iyang mga apostoles. Ang paglimod ni Pedro kang Jesus sa makatulo, timaan sa iyang pagsalikway ug pagbiya kang Jesus nga iyang Ginoo ug Dios. Ang pagpanghunaw ni Poncio Pilato nga timaan sa iyang pag-uyon sa kamatayon ni Jesus ug timaan sa iyang pagbiya kang Jesus bisan pa man nakahibaw siya nga ang iyang gitugyan sa kamatayon usa ka tawo nga inosente. Ug ang makabungol nga singgit sa pagbiya sa mismong mga tao nga gitabangan ni Jesus sa dihang misinggit sila ug miingon ilansang siya sa krus.
Mga igsuon, pila ba usab ka mga higayon nga atong gibiyaan si Jesus sa pagpakyas nato sa atong mga saad nga dili na magpakasala pag-usab, dili ba ato man sad siyang gibiyaan? Sa pagdumili nato sa atong kaugalingon sa pagsimba ug pagkalawat, labi na sa adlang Domingo, dili ba ato man usab siyang gibiyaan? Sa paglikay-likay nato sa pagduol sa sakramento sa kumpisal, ang sakramento sa pagkikiuli unta ngadto sa Ginoo, dili ba ato man usab siyang gibiyaan? Ug sa atong pagdumili sa pagtabang sa mga kabus ug mga nanginahanglan nga maoy dagway ni Jesus dinhi sa kalibutan, ilabin ani ining panahon sa pandemya, dili ba ato man usab nga gibiyaan si Jesus? Mga igsuon, unsa kaha ang gibati sa Ginoo sa pagbiya sa iyang mga suod ug pinangga nga tinun-an, ug sa atong pagbiya kaniya, unsa kaha ang gibati ni Jesus? Siguro nabati sa atong Ginoo ang halawom nga samad sa pagkabiniyaan, ang halawom nga samad sa pagkasinalikway, hinungdan nga wala niya mapugni ang iyang kaugalingon sa pagsinggit ibabaw sa krus. Eloi, Eloi, lema sabachthani. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Palihog manindog. Langit no namong amahan, salamat sa imong pagpaubos ug pag-antos sa tanang kasakit aron kami maluwas. Salamat Ginoo sa imong wala pagbiya kanamo bisan pa man sa among pagbiya kanimo. Pasaylua kami sa tanang higayon nga kami mitalikod ug mibiya kanimo. Kami nang hinaot nga unta sa imong dakong kaluoy, padayon kang magauban kanamo labi na niining panahon sa krisis ug kalisod. Hatagi kami sa grasya nga kami magpabilin kanimo sa kanunay sa mga ikaw nagpabilin kanamo sa tanang panahon. Amen. Ikalimang pulong. Giuhaw ako. Kinihinikay ni Reverendo Melvin A. Tahali ug pagabatbaton kini ni Reverendo Padre Sherwin M. Lee. Palihog manindog ang tanan. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Humaniini, si Jesus nga nasayon ang tanan natuman na o aron pagtuman sa kasulatan, miingon, giuhaw ako. Palihog man likod. Human nga si Jesus gilatos, gipurong-purungan sa sangang tulukon, gipapasan sa iyang hilabihang mabugat na krus padulong ngadto sa bukid sa Kalbaryo. Human may sukamod sa makatulong higayon. Ukso walay ko kaluoy gilansang sa krus ilawom sa naglagiting nga init sa adlaw. Sa iyang pagbitay sa krus,
Dili ikatingala nga si Jesus misinggit, giuhaw ako. Ang atong Ginoong Hesus Kristo giuhaw. Usbon ko. Ang atong Ginoong Hesus Kristo giuhaw. Mga igsuon, namati pa kita sa iyang singgit. Ang atong Ginoong Hesus Kristo giuhaw, dili lamang sa tubig nga makatakbaw sa iyang lawas. Siya usab giuhaw sa atong mga kasing-kasing nga nagpabilin nga mga tiga. Makikagalingon, buta, bungol, ug walay pagpakabana. Gugma o pag-alagad ang iyang gihatag kanato, apan biay-biay ang atong gisukli kaniya. Iyang gidapit ang tanan ngadto sa gingharian sa langit, apan pagsalikway ang atong gipakita kaniya. Naghatag siya kaluwasan kanatong tanan, apan kamatayon ang atong gibalos kaniya. Pagkadaghan sa mga masakiton nga iyang giayo, apan ang atong mga kasing-kasing masakiton lang gihapon. Pagkadaghan sa mga buta nga iya usab nga giayo, apan kita buta lang gihapon. Pagkadaghan sa mga bungol nga iyang giayo, apan kita hangtod karon bungol lang gihapon. Pagkadaghan sa mga tao nga iyang gipakaon og nangabusog, apan kita nagpaulipon sa kahakog. Giuhaw ako. Kining maong hilak naglanog-lanog sa tibuok kalibutan, sa atong nasod, sa atong katilingban, sa atong parokya, sa atong pamilya. Namati ba kita? Ug nagpabilin ba lang gihapon kitang mga buta ug mga bungol? Giuhaw ako. Ang hilak sa mga walay gikaon, apan kita nag-usik-usik lamang sa atong pagkaon. Giuhaw ako. Ang hilak sa mga masakiton, apan walay nagatiman kanila. Giuhaw ako. Ang hilak sa mga tigulang nga mga ginikanan, apan kipasagdan lamang sa ilang mga anak. Giuhaw ako. Ang hilak sa usa ka asawa nga kulatado sa iyang bana. Giuhaw ako. Ang hilak usab sa usa ka bana nga giilan o giduwa-duwaan lamang sa iyang asawa. Giuhaw ako. Ang hilak sa usa ka anak nga wala tagai og bili o pagpangga sa iyang mga ginikanan, samtang ang iyang mga igsuon nga pinalabi buhong sa gugma o atensyon. Giuhaw ako. Ang hilak sa mga managsuon nga gibiyaan sa ilang mga ginikanan. Giuhaw ako. Ang hilak sa mga estudyante na nagsige lamang upang gibuli. Giuhaw ako. Ang hilak sa depressed nga mga tao. Giuhaw ako. Ang hilak sa asawa o mga anak na biktima sa extrajudicial killing. Giuhaw ako. Ang hilak sa mga kabus nga gidaog-daog sa mga adunahan. Giuhaw ako. Ang hilak sa mga OFWs na gimingaw sa ilang pamilya. Giuhaw ako. Ang hilak sa nawad-an og trabaho niining panahon sa pandemya. Giuhaw ako. Ang hilak sa mga nasakit ug COVID-19. Giuhaw ako. Ang hilak sa pamilya, kinsa namatyan sa panahon sa pandemya, diin wala sila makauli o makaduaw man lamang aron makalantaw sa ilang pamilya sa una pa ihatod ngadto sa lubnganan. Mga igsuon, tinuod kitang tanan adunay mga pininahanglan. Pobre ka man o adunahan. Apan atong hinumduman na adunay mga kaigsuunan nga kanato mas nagkinahanglan. Dili unta kita magpakabuta-bungol sa mga tao nga naglisod pa kay kanato. Sa mga kaigsuunan nga mas giuhaw pa kay kanato.
atong hagit nga kita unta manginlabot ug dili manghilabot. Kita unta magpakabana. Basin sa katapusan, sama sa dato nga wala magpakabana sa panginahanglan ni Lazaro, kita pagahukman, dili basis sa naatong nabuhat dinhi sa kalibutan, apan basis sa wala nato pagbuhat sa angay natong buhaton. Kung dili kita magpakabana sa mga giuhaw diri sa kalibutan, basin sa katapusan, ang atong dangatan sa masagidangatan sa maong dato nga naghingapin ang iyang kahuhaw sa tumang kainit sa iyang nahimutangan tungod sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Kita basin unya magaantos sa usa ka uhaw nga diri sa kalibutan walay makalabaw. Muangkon kita nalig-on og dako ang atong pagtuo sa Ginoo. Dili kita musipyat sa pagsimba, matag piyesta nga idilihi o matag Domingo. Magsigi kita og rosaryo. Apan atong hinumduman mga kaigsuunan ko diha ni Kristo. Nga dili iko ang pagtuo lamang, kini uwang. Si Santiago miingon sa iyang sulat, patay ang pagtuo kung dili kini ubanan sa buhat. Ang pagtuo ug buhat mag-uban di ay kanunay. Daw duha ka pako nga kun wala ang usa, dili gayon makahimo sa paglupad ang usa ka langgam. Kung pagtuo lamang apan walay buhat, o buhat lamang apan walay pagtuo, dili kita makalupad aron kita tinuray nga makasunod ni Kristo atong Ginoo. Sa atong pagsaulog sa ika-500 nga tuig nga kasumaran sa pagdawat nato nga mga Pilipino sa grasya sa Kristohanong pagtuo, kita unta mahinumduman nga we are gifted to give. Gigasahan kita sa Ginoo ug naghingapin nga mga grasya ug panalangin ug pahimangno ni Jesus ngadto sa iyang napulog duha ka apostoles sa dihang iya na silang gisangunan sa misyon nga nagaingon, nagadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayo bayad. Mulhanog unta diha sa atong mga kasing-kasing. Ang atong pagtuo mapadayag unta diha sa buhat. Ang atong pagtuo magtukod unta kanato sa pagpangilabot o pagpakabana sa mga hitabo sa atong katilingban, sa atong mga kaigsuunan ug sa pagpaambit ngadto sa uban sa mga panalangin ug grasya nga atong nadawat gikan sa kahitasan. Dili unta kita magpasulabi sa pagpadato, sa pagpadaghan sa atong katigayunan, sa pagkabot sa mas taas ug dako nga posisyon ug butang, kun kining tanan makapabuta o makapabungol kanato sa hilag sa uban. Atong mabasa diha sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 8, versikulo 36, ang paghinumdum ni Jesus nga nagkanayon. Unsa may makuha sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi, wala gayon. Sama sa maong dato sa sambingay ni Jesus, para asa man ang atong kalibutanong katugayunan, kung kini maghatod hinuon kanato ngadto sa kalayo nga walay pagkapalong. Ang tanang butang nga atoa diri sa kalibutan, dili makaluwas kanato sa katapusan. Sa atong pagtuman o panguha, unsay may atong makuha, wala gayon. Giuhaw ako. Kitang tanan, aduna kitay mga kadaiya nga mga kauhaw sa atong kinabuhi. Ilabi na karon sa panahon sa pandemya, diin daghang mga butang nga gidili na kanato o dili-dali na nga maangkon, mas misamot ang atong pagkauhaw. Atong bantayan o pamalandungan kini, ngano man, nga bisan pa sa kadaghan sa atong natagamtam, na maangkon o makabot, nagpabilin man gihapon kitang uhaw. Walay kahumanan o katagbawan ang atong pagkauhaw. Ngano man, tungod kay adunay
uhaw nga mas labaw pa sa lawas nun nga mao ang espiritu hanong kauhaw. Abi nato nga ang atong pagkaahuaw puro lawas nun lamang ug ang tanan matagbaw pinaagi sa mga kalibutanon nga mga butang. Apan dili ang atong kasing-kasing ug kalag magpabiling uhaw daw sama sa usa nga ugang nga dila sa maong dato nga nag-anto sa kalayo nga walay pagkapalong kun ang atong gibubo niini puro lawas nun o kalibutanon lamang. Ang mga pulong ni San Agustin, mga kaigsuunan ko, ato nga pamalandungan, siya miingon, Lord, my heart is restless until it rests in you. Ang akong kasing-kasing o Ginoo, dili mahimutang hangtod kini mo pauraray diha kanimo. Magpabiling mag-alindasay sa kauhaw ang atong mga kasing-kasing, kundili si Kristo ang atong dalangpanan. Si Jesus mingon sa makusog nga tingog diha sa Juan kapitulo 7 bersikulo 37. Paduula kanako ang giuhaw ug paimnon ko siya. Ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili nagayon uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig o kinabuhing walay katapusan. Mga kaigsuunan, dili unta natong ikalimtan na bisan tuod siya mismo giuhaw didto sa krus. Si Jesus ang makatagbaw sa atong mga kauhaw. Giuhaw ako. Giuhaw ako. Giuhaw ako. Palihog manindog. Ginoong Hesukristo, hikapa ang among mga mata ug mga dalunggan aron kami mas makakita ug mas makadungog sa imong makusog nga hilag nga among makita ug madungog diha sa among giuhaw nga mga kaigsuonan. Tultuli kami paingon diha kanimo aron kami diha lamang mudangob kanimo nga mao ang tuburan sa buhing tubig nga mauray makatagbaw sa among uhaw nga mga kasing-kasing ug kalag. Amen. San Agustin, patron sa mga nag-alindasay nga mga kasing-kasing, Iampo mo kami. San Jose, bantayo panalipdi kami, nga dili unta kami mahitong pawag sa mga dautan, nga paagi sa among pagpangitaw o katagbawan sa among pagkauhaw. Birhen sa Fatima, inubanan sa among pagdibusyon sa imong putli nga kasing-kasing, tabangay kami, nga dili kami mahiadto sa kalayo nga walay pagkapalong, nga imong ipakita dito sa Fatima, ngadto sa tulo ka mga bata. Amen. Amen. Ikaunom nga pulong, natapos na. Kini hinikay ni Reverendo Padre Christian B. Tecson ug kini pagabatbato ni Dr. Van Cagulada. Palihog manindog ang tanan. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Dito may usa ka pataksan nga puno sa suka ug nagtunlob sila ispongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya, miduko siya o namatay. Pamalandong, palihog panglingkod. Natapos na. Natapos na mao kini ang kasagarang hubad nga mabasa nato diha sa teksto sa Cebuano Binisaya nga Biblia.
Apan sa akong personal nga panglantaw, kining maong hubad daw kuwang o kulang. Kay kung maghiskot kitag natapos na, maingon nato nga ang usa ka tawo walay kalabutan sa usa ka panghitabo ug daw nagtan-aw lamang siya sa mga panid sa panghitabo nga mubukas sa iyang atubangan. Ug kini makaagni ug nagkadaiyang mga reaksyon sa nakasaksi niini. Pananglitan, kung ang maong panghitabo dili manindot o puno sa kasubo ug inig kahuman niini, ang saksi siguro makapanghupaw ug muingon, "Ay, salamat, natapos na gayon." O kaha, kung ang panghitabo sobrang makahatag og lingaw o kalipay sa saksi niini, unya ning kalit lang og undang, siguro ang saksi makapangutana, "Nahuman o natapos na di ay kadto?" Natuman na imbis natapos na. Natuman na imbis natapos na ang akong sugyot nga hubad nga atong pamalandungan niining ikaunom nga pulong ni Jesus didto sa krus. Tungod kay una, kining maong pulong nagpadayag sa dakong kalabutan o pangpanginlabot sa usa ka tawo sa usa ka panghitabo. O ikaduha, nagkahulugan kining maong pulong natuman na nga nakabot na ang tumong sa pagpanginlabot sa panghitabo. O tataw kaayo nga si Jesus adunay dakong kalabutan sa panghitabo gikan sa iyang pagkatao, sa iyang pagpakabuhi hangtod sa iyang kamatayon sa krus. Ug ang iyang kinabuhi kamatayon ipasubay sa tumong sa pagpakahimo niyang tao. Tinuod gayud nga sa iyang kinabuhi o kamatayon adunay hingpit nga natuman na. Natuman na. Natuman na ang kinatibukan nga pagsunod ni Jesus sa kabubuton sa amahan, bisan pa kini wala mahitabo diha sa mapasigarbuhon ug madaugon nga pamaagi. Kay kung basihan nato ang kalibutanong kasinatian, ang kadaugan o kalampusan sa ulugon kanunay diha sa mga pagdaig, kasadya o hudyakan. Apan, nahitabo kining kadaugan ni Jesus diha sa kasakit ug masulubong kasinatian, luyo sa kangilad ug kabangis sa iyang pagpalansang sa krus. Ug alang sa kadaghanan, kini naghulagway ug kapildihan ug kaparutan sa tumong ni Jesus. Natuman na. Mao kini ang singgit ni Jesus aron sa pagpadayag sa iyang kadaugan didto sa krus, kay sa katapusan hingpit na niyang nabuhat ang gusto sa iyang amahan. Gituman ni Jesus hangtod sa katapusan ang pagsunod kanunay sa kabubuton sa iyang amahan. Mabasa nato sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Filipos nga ang tibuok niyang kinabuhi nagpadayag sa iyang kamasinugtanon sa amahan, bisan hangtod sa iyang mapaubsanong pagdawat sa iyang kamatayon didto sa krus. Ug gani kining iyang pagkamasinugtanon sa amahan mao ang mipatigbabaw sa dihang nakikhinabi siya sa amahan didto sa hardin sa Getsemani, ug naghangyo siya nga kuhaon ang kupa sa pag-antos sa iyang sagubangon, ug siya nag-ingon, "Apan dili ang akong pagbuot,
kundili ang imong pagbuot maoy matuman. Tinuod gayod nga ang kinabuhi ni Jesus gipasubay sa pagkamasinugtanon sa amahan o gihingpit o gituman na niya kini didto sa krus. Natuman na ang kahingpitan sa gugma ni Jesus alang kanatong tanan niyang mga katawhan. Gihatag ni Jesus ang iyang tibuok kinabuhi diha sa makaluwas nga pagpangalagad sa iyang katawhan. Gikalimtan niya ang iyang kaugalingon aron mahatag niya ang kaayuhan sa uban. Ug gani giisip siya sa ubang mga tao apil ang iyang mga paryente o mga silingan nga nawad-an siya sa maayong pangisip tungod kay gipalabi niya ang mga panginahanglan sa uban kaysa sa iyang kaugalingong panginahanglan. Pagkadako sa gugma ni Jesus kanato. Giisip siya nga buang tungod sa iyang labing dakong gugma alang kanato. O gani, kining iyang gugma nagpabilin o nagmalahutayon hangtod sa katapusan o iya kining gipakamatyan didto sa krus. Sayod man kita nga kining makaluwas nga buhat sa atong Ginoo gipasubay sumala sa iyang pagtulunan nga ang labing dakong gugma nga gikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang pagtahan sa iyang kinabuhi ngadto kanila. Gituman na o gihingpit ni Jesus ang iyang dakong gugma alang kanato didto sa krus. Natuman na ang hingpit nga pagtahan ni Jesus sa iyang kaugalingon ngadto sa amahan. Pinaagi sa iyang kamatayon didto sa krus, si Jesus ang labawng pare, naghalad og hingpit nga sakripisyo alang sa kapasayloan sa atong mga kasalanan. Walay laing buhat nga nakapahig-uli kanato sa hingpit ngadto sa kabubuton sa amahan gawas sa sakripisyo nga gihalad sa iyang anak. Akong guspon mga igsoon, walay laing buhat nga nakapahig-uli kanato sa hingpit ngadto sa kabubuton sa amahan gawas sa sakripisyo nga gihalad sa iyang anak. Diha sa Ginoo makita nato nga ang nahimuan nato og kalapasan maura pod ang naghimog hingpit nga lakang aron mahiuli kita ngadto sa iyang sabakan. Sa laktod nga istorya, kitay nakautang og nakasala batok kaniya. Apan siya ra poy ning hatag aron kita maluwas sa atong mga utang o mga sala. Akong usbon, mga igsuon, kitay nakautang o nakasala batok kaniya. Apan siya ra poy ning bayad aron kita makaluwas sa atong mga utang o makasala. Mao nga ang iyang pagpasakit o kamatayon sa krus dili ordinaryo o yanong panghitabo. Usa kini ka sakripisyo. Hingpit nga sakripisyo. Mga igsuon, atong tan-awon ang orihinal nga duha ka pulong nga naglangkob niining pulong nga sakripisyo. Puros kini mga Latin. Ang una, satcher, kun nagkahulugan og balaan. Ikaduha, facere, nga nagkahulugan og paghimo. Una, satcher, balaan. Ikaduha, facere, paghimo. Mao nga ang pulong sakripisyo nagkahulugan og paghimong balaan. Gihimong balaan Jesus ang iyang pagpasakit o kamatayon
dito sa krus kay iya kining gihalad ngadto sa amahan aron pinaagi niini kita mamahimong balaan ug makaambit kita sa kinabuhing Dios nun. Natuman na. Tungod kay pinaagi sa kamatayon ni Jesus, giablihan ang kahigayunan nga kita mamahimong balaan ug makaambit sa kaluwasan. Natuman na. Natuman na. Mao kini ang singgit ni Jesus dito sa krus ug human niini miduko siya. Ang pagduko sa ulo ni Jesus dili lang pagpalig-on o pagpamatuod sa mapaubsanong pagsanong sa gustong ipabuhat samahan, kundili kini himo unta kitang makatuman sa kabubuton sa Dios. Akong usbon, si Jesus naghalad ug nagampo alang kanato nga sama kaniya mamahimo unta kitang makatuman sa kabubuton sa Dios. Natuman na. Mao kini ang atong panghinaot ug pag-ampo nga sa katapusan sa atong kinabuhi dinhi ning kalibutana mao usab unta kini ang mga pulong nga malitok gikan sa atong baba. Natuman na. Si Jesus nakatuman na sa kabubuton samahan apan kita magpadayon pa pagtuman niini. Dito sa krus, giablihan ni Jesus ang ganghaan sa gingarian sa Dios ug gipatuman diri kanato ang gasa sa kaluwasan. Apan atong hinumduman mga igsuon nga ang gasa dili bililhon ug dili hingpit kung dili kita mutuman sa gitangag niini nga kaakuhan. Una, ang kaakuhan sa pagtuman ug ang ikaduha, ang kaakuhan sa pagkamasinugtanon kanunay samahan. Ang gasa sa kaluwasan walay bili kung dili kita responsable sa pag-amuma o pagpatunhay niini. Pangutana, nagtuman ba kaha kita? Nagtuman ba kaha kita? Mao kini ang pangutana sa pag-usisa ug paghagit sa atong kaugalingon. Nagtuman ba ka kita sa kabubuton samahan dinhi sa atong kinabuhi? Nagtuman ba ka kita diha sa paghalad sa atong kaugalingon diha sa pagsakripisyo alang sa kaayuhan sa uban? Nagtuman baka kita sa pag-amuma o pagpaambit sa gasa sa kaluwasan pinaagi sa atong mga pulong o sa atong mga buhat sa hustisya o kaluoy, kalinaw o kahiusahan? Kita mga igsuon, manghinaot nga sa katapusan sa panaw sa atong kinabuhi, sama ni Jesus, makatuwaw kita ngadto samahan niining mga pulong natuman na. Akong usbon, kita mga igsuon, manghinaot nga sa katapusan sa panaw sa atong kinabuhi dinhi ning kalibutana, sama ni Jesus, makatuwaw kita ngadto samahan niining mga pulong natuman na. Pag-ampo, palihog, manindog. Ginoong Jesus,
nangalyupo kami kanimo aron hatagan nimo kami kusog ug kadasig aron sama kanimo makatuman kami sa kabubut-on samahan dinhi sa among kinabuhi. Dili unta ang among gusto maoy matuman kung dili ang gusto samahan. Bisan diha sa kasakit o kalisod sa kinabuhi, dili unta ang among kaugalingong tumong maoy mutpatigbabaw aron dili malumsan ang kaakuhan nga dili kanamo gisangon samahan. Padilaaba kanunay ang among kasing-kasing aron dili kami maluya ni mawad-an og paglaom nga magmasinugtanon sa pag-amuma ug pagpaambit sa gasa sa kaluwasan nga imong gitanyag didto sa altar sa krus. Himua ug liguna kami nga sa katapusan sa among kinabuhi sama kanimo makahalad kami samahan sa mga pulong nga natuman na. Amen. Ikapitong pulong. Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Kini-hinikay ni Reverendo Padre Raul F. Cuyag, ug kini pagabatbato ni Seminarista Crispin Ticon. Palihog manindog ang tanan. Amahan, sa imong makamot, itugyan ko ang akong espiritu. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Mga alas 12 na kadto ang takna sa diyang mihunong pagdanag ang adlaw ug mitabon ang kangitngit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3 ug napikas ang tabil nga nagbitay didto sa templo. Unya sa kusog nga tingog misinggit si Jesus. Amahan, itugyan ko sa imong makamot ang akong espiritu. Human siya makasulti niini, namatay siya. Palihog manglingkod. Sa dihang naghingutas na ang atong Ginoong Hesukristo dito sa balabag nga krus, miyahat siya sa langit ug mituaw. Amahan, sa imong makamot, itugyan ko ang akong espiritu. Siguro makaingon kita nga usa kini kapag ampo sa usa ka tawo nga hapit nagkabsi sa ginhawa. Usa kapag ampo diha sa pagtugyan sa iyang kaugalingon
ngadto sa Dios. Mga igsuon, dili lamang kini usa ka pag-ampo sa usa ka tawo nga hapit na kapugtui sa iyang kinabuhi. Kundili usa kini ka pag-ampo sa usa ka tawo kansang pagsalig hingpit ug tiunay ngadto sa Dios nga nagluwas kanato gikan sa kaulipnan sa sala. Sa pagsulti ni Jesus niini, gihatagan usab kita niya og panig-ingnan nga sa atong pagpakabuhi dinhi sa kalibutan, kanunay unta kitang magasalig sa Dios ug dili sa atong kaugalingong katakos, posisyon ug gahom sa mga tao ug sa mga butang nga lumalabay lamang sa kalibutan. Unsa man di ay ang kahulugan sa pagsalig kansang pagpadayag nagasumikad sa kasing-kasing sa tao. Mao kini ang pagtugyan sa kinatibuk-an sa imong kaugalingon ngadto sa may gugmaong bukton ug sabakan sa labaw makagagahom. Sa pasahon sa panultihon nagkanayon, salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing. Ayaw gayon pagsalig sa imong kaalam. Hinumdumi siya sa tanan mong buluhaton ug tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Mauusab kini ang gisulti ni Jesus diha sa Ebanghelyo ni San Juan. Ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Nganong pililhon man kining hingpit nga pagsalig ngadto sa Dios. Mga igsuon, ang kinabuhi sa tao dinhi sa kalibutan puno sa mga misteryo ug kahingangha. Puno sa kahadlok ug kabalaka. Puno sa mga hagit ug pagsulay. Makadaghang panahon nga mibati kita nga daw dili na nato kaya. Tungod niini, daghan kanato ang naluya ug hingpit nga nawad-an sa paglaom. Gikutlo ang kaugalingong kinabuhi tungod kay sila mibati nga daw wala nay lami o kahulugan ang ilang presensya dinhi sa kalibutan. Mga igsuon, ang kinabuhi sa tao puno usab sa mga misteryo. Karon daghan ang mikatawa, apan ugma mudagayday na ang luha sa ilang mga mata tungod kay nasayran sa mga asawa o bana nga wala magmatinud-anon ang ilang kapikas sa kinabuhi diha sa ilang kaminyoon. Daghan usab kitag kasinatian nga kagahapon nag-istorya pa kita sa atong mga higala ug sakop sa pamilya. Apan karon mitaliwan na. Daghang mga tao nga kung atong tan-awon daw lagsik ug himsog. Apan sa kalit lamang giingnan sa doktor adunay sakit nga kanser. Adunay mga tao nga hayahay tan-awon ug gikasinahan sa kadaghanan gumikan sa maanindot nga kahimtang sa kinabuhi. Apan aduna di ay sila'y gihambin nga bugat nga mga problema sama sa problema sa pamilya, problema sa negosyo o trabaho o problema tungod sa iyang balatian o sakit. Mga igsuon, ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan puno usab sa mga kahadlok o kabalaka. Daghang mga ginikanan
nga nabalaka kung makahuman ba kaha ang ilang mga anak sa pag-eskwela, nga daghan na ra ba karon mga batan-on pagani na himo ng amahan ug inahan. Daghan usab ang nabalaka kung unsay kaugmaon niining mga kabataan nga nabiktima sa pagbulag sa bana ug asawa o sa pagkaguba sa pamilya. Labing siguro, daghang usab ng mga ginikanan anang nabalaka kung unsay mahimong kaugmaon sa mga kabataan nga nagkumon diha sa adiksyon sa social media. Wala ka ba mabalaka nga malipay unta ka nga nakahuman na sa imo sa pag-eskwela apan nahisakop usab ikaw sa lipuan ka mga tao na nangita og trabaho? Wala ka ba nabalaka nga ang kinabuhi sa tao daw wala na ibili o importansya tungod kay ang kamatay bisan asa na lang hangtod karon wala pay hustisya? Dili ba nabalaka man usab kita kung ugma makauban pa ba ang atong pamilya? Upuhi pa ba kita tungod niining makalilisang nga pandemya nga mikalas na sa kinabuhi sa pipila o nakaapekta sa atong ekonomiya? Wala ka ba nabalaka nga nagsigi na ang mga kalamidad nga mikalas sa libuan ka mga kinabuhi ug naguba sa mga infrastruktura gumikan kay ang kinaiyahan giabuso sa tao ug nailha nga bililhong kasa? O Kristiyano nga matuohon, niining daghang mga kahingawa, kahadlok o kabalaka, tuaw ngadto sa langitong amahan. Ipadayag ang imong timos nga pagsalig ngadto kaniya sa pag-ingon. Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Adunay mga tao nga moingon, Ginoo, unsa may akong nahimo, nganuman nga kini ang naitabo sa akong kinabuhi. Nganong imo man akong gihatagan niining mga hagit, pagsulay ug mga problema nga daw dili man kini nako kaya. Nganong imo man akong gipasagdan, nganong nahimo mang buluyagon ang akong anak, nganong nahimo mang miserable ang akong kaminyoon o pamilya. Ngano man nga nasakit man ako, asa man ka, Ginoo. Mao kini ang mga pahungat, pangutana sa kahingawa. Ang tao moingon, Ginoo, ayaw pagpahilayo o pagkatulog ning panahon sa panginahanglan. Hapit na ako malunod ngadto sa laod sa pagkawalay paglaom. Ipabati ang imong presensya ning imong anak nga naluya ug nabugatan sa iyang kipas-an. Mga igsuon, atong hinumduman nga dili sa desta ang Ginoo. Dili siya malipay nga magsud-ong sa iyang mga anak nga mag-antos ug mag-aginod sa tumang kalisod. Dili ba sa unang sulat ni San Juan, nagsaysay man kini nga ang Dios gugma? Ug sa basahon sa mga salmo, giklaro dinhi nga ang Dios maayo sa tanan ug maluluy-on sa tanan niyang binuhat. Sa basahon usab ni propeta Jeremias nga ang plano sa Ginoo sa matag usa kanato maayo. Miingon ang Dios, ako lamang ang nasayod sa mga laraw alang kaninyo. Sa paghimo kaninyo mauswagon, inay maalaot, o paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. Mga igsuon,
sa dili pa nato pasulon ang Dios sa kahimtang sa atong kinabuhi. Ato nang usisahon o pangutanon ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Nganong nahimumang buluyagon ang inyong mga anak? Mga ginikanan, migahin pa kamog oras sa inyong mga anak diha sa pakighinabi kanila. Basin baya, mas daghan pa kamog panahon sa inyong trabaho ug negosyo, hangtod nga nakalimot na kamo sa pagpangumusta kanila. Tungod niini, midangop ang inyong mga anak sa dili maayong mga higala nga maoy nakapa-impluensya kanila sa hiwi nga kinabuhi. Ang pakighigala dili man dautan, apan pilia ang mga higala nga dili maguba sa imong kaugmaon o kinabuhi. Sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto, San Pablo miingon, ayaw kamo patunto ang daotang mga kauban o barkada makadaot gayud sa moralidad o maayong pamatasan sa tao. Nganong masakit man kita? Kabubuton ba kini sa Ginoo? Mga igsuon, mataptan kitag sakit tungod siguro sa daghang mga bisyo o abuso sa lawas sa tao. Mukaon og muinom bisan unsa sa walay pagdisiplina sa hilig o gana. Dugay matulog kay sige og tan-aw og mga salida og dili ba kaha sobra sa pagtrabaho. Dili ba kinahanglan man ng 8 ka oras ang pahulay sa tao? Si San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga-Galacia miingon, kung unsa gani ang itanom sa tao, mauusap kini ang iyang pag-aanihon. Nga sa ato pa, kung magtanom kita diha sa uma sa lawasnong tinguha o magpaulipon sa mga bisyo, sigurado nga mag-ani kitag kalaglagan. Mga sakit o mga kamatay nga mga balatian sa umaabot nga katuigan. Apan kung magtanom kita diha sa uma sa espiritu, mag-ani kita og kaluwasan ug kinabuhing walay katapusan. Daghan siguro kanato mangutana sa pag-ingon, nganong miserable man ang akong kaminyoon? Nganong buloyagon man ang nahimo nakong kapikas sa kinabuhi? Siguro mga igsuon, tungod kay kulang ang pagpangandam, dinali-dali nga kaminyoon, kulang sa pag-ila sa mahimong kapikas o kulang sa pagpamalandong, kulang sa pagkonsulta sa Dios sa maong desisyon. Tungod kay daklit lamang ang pagkaila sa social media ug walay halawom nga pag-ilhanay sa usag-usa. Si Kristo sa Ebanghelyo ni San Mateo miingon, unahan ninyo pagpangita ang king-arian sa Dios ug ang tanang mga butang igahatag kaninyo. Mga igsuon, ang pagpamalandong o pagkonsulta sa Dios sa dili pa kita mohimo og mga desisyon, pililhon gayud. Apan tungod sa gugma o kaluoy sa Dios, pwede niyang himuon nga daw dili maayong mga butang nga nahitabo sa atong kinabuhi ang miserableng sitwasyon, mahimo kining tuburan sa iyang grasya o gugma. Dili ba mauman kini ang nahitabo sa ugangan ni Simon Pedro? Ang sakit dili maayong panghitabo, apan nahimo kini nga okasyon sa pagpadayag sa gahom sa Dios ug nahimo usab kining okasyon sa pagpangalagad sa ugangang babae ni Pedro ngadto kang Hesus.
Mga igsuon, sa mga panahon nga may nakasinati kita og mga hagit, pagsulay o mga suliran sa ginabuhi, kita mutuaw sa pag-ingon, Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Mga igsuon, ang atong pagsalig ngadto sa Dios mao kini ang pagpadayag sa atong pag-ila o pagsimba kaniya nga tinuod nga Dios nga nagluwas kanato gikan sa kaulipnan sa sala. Adunay daghang mga tao diha sa atong katalingban nga nagsimba sa mga Diyos o bakak nga Diyos agig hulip sa tinuod nga Diyos. Ang ilang pagsalig anaa sa mga Diyos sa negosyo o trabaho, Diyos sa mga bahandi o kaptangan, Diyos sa kaulang o mga bisyo. Adunay daghang mga tao diha sa atong katilingban nga mas daghan pagpanahon sa negosyo o trabaho kaysa paghatag og panahon sa pamilya o sa Ginoo. Mao na nga ang kasagarang isulti sa tao, wala ako'y panahon niya na tungod kay busy man ako. Mga igsuon, ang negosyo o trabaho dili man kini dautan. Gani daghan man sa atong mga kaigsuonan nga daghan usab ang ilang natabangan gumikan sa ilang negosyo o trabaho. Apan dili unta kini mahimong hinungdan nga atong makalimtan ang Dios nga mao'y tinubdan sa tanan. Tinubdan sa atong maayong panglawas, sa atong talento o kaalam. Ang mga bahandi nga imo unyang matigom sa imong sobrang pagahid sa panahon sa negosyo o trabaho, kulang pa unya kini sa pagbayad sa pagpatambal sa ospital tungod sa imong balatian nga naghatag kanimo og suliran. Sa Ebanghelyo ni San Mateo, si Jesus miingon, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang lamang sa inyong kaugalingon dingon dito sa langit, diin walay taya ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi at tuwa usab ang inyong kasing-kasing. Mga igsuon, ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan adunay limitasyon. Mauman gani nga sa matag Miyerkules sa abo, kita gapahinumduman sa simbahan nga sa abo kita gikan, sa abo usab kita mupauli. Ang pagtigom o mga bahandi dito sa langit nga dili gayon madunot, mauman ang pagpuyo o klase sa kinabuhi nga sa Dios makapahimuon. Daghan usab nga mga tao nga misimba sa Dios sa bahandi. Mas importante pa kanila ang bahandi kaysa relasyon sa managsuon. Dili ba daghan man ang walay maayong pagtinagdanay sa mga sakop sa banay tungod sa kaptangan nga gibilin sa metiliwan nilang mga ginikanan? Mas importante pa kanila ang kwarta kaysa paghiusa sa pamilya. Daghan usab nga mga tao nga dili magpanuko sa paghimo og mga anomalya diha sa trabaho ug negosyo, basta lamang mahimo ang gusto ug makita sa mga tao nga may asenso. Kay importante man kanila ang maanindot nga porma, postura, balay ug sakyanan nga may kwalidad kaysa pagpuyo o kinabuhi nga may integridad. Mga igsuon, ang kinabuhi nga may integridad mauman ang pagkamatinud-anon sa tanang mga butang ug panahon bisan pa man
walay nakakita kanato o dili ba layo sa pamilya. Bisan walay mga amo nga nagbantay sa atong mga lihok, ang tao mo trabaho sa unsay angay ug sakto. Apan ang nahitabo, kung walay makakita kanato o layo sa pamilya, daghan usab kitag buhaton nga mga anomalya. Tinuod pa kining ilang giingon nga ang bahandi ning kalibutan mo'y gamot hinungdan sa tanang kadautan. Dili, mga igsuon, ang mga bahandi ning kalibutan gasa kini gikan sa Dios. Kansang pagkamanghihatagon walay kinutuban. Si San Pablo sa iyang unang sulat ngadto kang Timoteo miingon, ang paghigugma sa tao sa salapi mao'y tinubdan sa tanang pagkadautan. Sa ato pa, ang kinaiya sa tao ngadto sa bahandi mao di ay hinungdan sa daghang kadautang niining kalibutan. O kay kasaman ang bahandi, ato kining gamiton diha sa pagpadayag sa gugma sa Dios ngadto sa atong isig kaingon. Ilabi na gayud ang pagbuhat og mga maayong butang ngadto kanila og pagkinabuhi diha sa pagkamaambiton. Kita mo paambit dili tungod kay gusto kita nga makadawat og daghang mga grasya, kundili kita mo paambit tungod kay kita kinasahan man. Sa Ebanghelyo ni San Mateo, si Jesus miingon, kung ang usa ka tawo buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga dili siya magtuman sa iyang kaugalingon. As ano niya ang iyang krus ug mosunod kanako. Mga igsuon, ang krus nga gisulti ni Jesus dili lamang ang kalisdanan o hagit sa kinabuhi, kundili ang matagbuhat sa kaayo ngadto sa atong isig katawo nga maghatag kanila og kinabuhi, paglaom o konsolasyon sama nga ang krus ni Kristo naghatag kanato og paglaom, kinabuhi o konsolasyon. Kung makabantay kamo, nauso na karon ang pagsayaw diha sa social media sa atong mga kabatan-unan nga daw halos ipakita na lamang ang tanang parte sa lawas sa mga kababainan. Kining klaseng pasundayag gipistahan sa tanan. Kung mas sexy ug halos makita ang sensitibong parte sa lawas sa babae, mas daghan ang mutan-aw niini. Dinhi ang sagradong lawas sa tao, nahimong walay dignidad, ug nahimo lamang kining butang alang sa pagtagbaw sa tao sa lawasnong kaulag. Sa basahon sa Henesis, kitang tanan gihimo man sa dagway o kasamahan sa Dios. Si San Pablo usab miingon sa iyang unang sulat ngadto sa taga-Korento nga ang atong lawas templo kini sa Espiritu Santo. Nganong nauso man kining malaway nga mga talan-awon diha sa social media. Nagpasabot pa kini nga dili dawtan tungod kay maumay gihimo sa kasagaran. Dili tanan nga uso o gihimo sa kadaghanan maoy sakto. Usa sa mga bungan ini nga dili maayo, misaka ang kaso sa pag-abuso sa mga kababainan diha sa atong katilingban. Mga igsuon, ang yawa kanunay gayud nga mangita o mga pamaagi aron kita malaglag sa iyang gahom. Ang mga pamaagi sa yawa ni modernong panahon nindot ug makadani gayud sa tao. Kinahanglan nga kita kanunay magbinantayon ug magkinabuhi nga maampuon. Atong hinumduman,
nga ang tanang butang mahimo sa yawa gawas sa pagpiko sa iyang tuhod diha sa pag-ampo. Pwede nga gamiton sa yawa ang mga maayong butang aron ang tao may tumpawag o may agom sa iyang gahom. Si San Pablo sa iyang unang sulat sa mga taga-Tesalonica miingon, pag-ampo kamo sa tanang panahon. Ug si Kristo mismo sa Ebanghelyo ni San Lucas, sa dihang ikaplagan niya ang iyang matinun-an nga nangatulog, miingon, bangon o pag-ampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay. Mga igsuon, sa mga panahon nga kita makasinati o mga pagsulay sa kinabuhi, dili unta kita kalimot sa pag-ingon. Amahan, ang kaugalingon dito sa balabag nga cross. Iyang gakakos ang makauulaw nga kamatayon tungod kay ikaw ug ako bisan sa makadagang panahon nga mipailayo ug nakalimot sa Ginoo. Nabulingan ang pagkatao gumikan sa sala apan ang atong dignidad isip mga anak sa Dios wala kini mapapas ni mawala. Nagpabilin kitang importante sa mata sa Dios tungod sa iyang timos nga gugma alang kanato. Sa Ebanghelyo ni San Juan nagkanayon, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala. Mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Tungod ni ining dakong gugma sa Dios, igipadayag diha ni Kristo. Mahimo tang kitang bukas kanunay ang atong tagsa-tagsa kakasing-kasing diha sa pag-ingon. Sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu.
o pag-andam sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon.